Hunyo 11, Miracles, tuig 2025. Ekanapulo nga semana sulod sa tuig. San Bernabe, Apostol. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Ayaw ninyo hunahuna ang mianhi ako, aron pagsalikway sa balaod ni Moises og sa mga pagtulon-an sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway ni ini, kundili aron paghatag ni ini sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang may langit pa og yuta. Bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing gyotay nga bahin sa balaod. Dili gayod sa iloan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasugoan. Ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa blaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong dako sa gingharian sa langit. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.